Unahan, may basig na butong dire, manguha tag butong dire. Sus, kalubian pa imo. Ah, dahil ni kalubian dire sakto di ay. Oh, sus, kinadagan pa yung bunga. Oh. Bunga pa imo. Puro butong oh. Aron. Sus. Oh, wa pa jud tao oh. Karon kakuha jud kong lubian eh. Oh. Sus. Ari ko ba? Ano kay murag daghan jud og bunga? Murag daghan jud nig bunga ari oh. Ani. Ani oh. Ari ko musakka eh. Ani kay way tao. Karon. Oh, ihik yung kayong tag-iya ani kay gibutngag sino. Ay sino. Ihik ka to siguro siya di ko kasaka bisan pagbutnga niya nagsin. Unsa mo ni kalubian ako diri oy? Naunsa naman ni wala naman ni mga lagas ning kalubian ako. Kisa si pangawat diri. Masakpan gid ako si pangawat diri. Utot ra gid mahilot niya. Sakon ni lubiha oy. Dito ta kakaubutong ani ron. Ay ay naisig hangad-hangad sa akong lubi ay. Mao siguro yung nagkawat ay. Hoy! Tay, kupagita kasaka nasakpan naman ta ani oy. Ikaw na si pangawat og lubi diri ha. Bantay kang bataa ka. Patay ni bunot pa sumtang ka. Ha, itra ba? Ikaw si pangawat og lubi diri no. Nganong sige makagangad-hangad dira? Ah, ikaw gyud si pangawat diri bantog ra mga wa ako mga lagas diri ha. Ah, grabe sa gani igo ra gani ko nagangad-hangad pasangin na na ako nimo nangawat kog lubi. Grabe. Nya naka-ebidensya nga nangawat ko ani imong lubi. Nya nganong sige makagangad-hangad na akong lubi? Mangawat jud kag lubi. Ay kung atik-atik ka, mangawat jud kag lubi, mangawat jud ka. Sus, Ginoo, nagangad-hangad ra gani pasangin lang na dayon nangawat. No, gahangad-hangad ra ko noy kay nagtanaw ko sa kong kaugmaon ug malangit pa kog dili kay sus, kuy kulba-kulbaan akong panuhot noy abi na kong ambot na lang ang tao ni di jud ko madawat sa langit, di sa jud ko pakamatay ani noy oy. Sus, paita. In town dong, aron masayod ka, dili jud makasaka sa langit ng mga taong kawatan. Ikaw na si panguhag lagas diri ha, bantog ra wala na ko'y makuhang lagas diri. Ikaw na si pangawat diri ha. Pasagad lang naman ang naog ni mo noy. Di man ni taon ako ito'y panguwag lagdas ani imong lubi para masayod pug ka noy. Di man taon kumukaon og lagdas oy. Ikaw mo kaog lagas. Di ko mutuan ay. Anawar mo ng naong nimo. Mura na makagnaog kopras. Kay tangkay sige ibutan nga to. Dili ka mo kaog kopras. Di ka mo kaog lagas. Nga unsa man ka nimo day nganong naam ka diri sa akong kalubian? Butong gud eh. Butong! Butong ba noy? Butong! Sa inla mo tayo mong lagdas nga butong ra may akong gusto. Ay butong ra mo kanon dong. Ay pasensya na kayo kadong napasangin lang noon ti kadong nga ikay si panguha sa akong mga lagas diri. Kay sige mong gugag hangad-hangad diri sa akong kalubian gud. Mao na di anay patakataka mo pasangin wagay mo kay bawo kung sa tinuod. Gangad-hangad ra kay pasangin lang nagmay ng huwag laggas. Di ba ako tigwag laggas dire. Aw. Unsa man day tuyo nimo dong nganong naabot ka diri sa akong mga kalubian? Kung tuyo ra jud dire sa imong kalubian noy, dili jud ko mangawat ani inyong lubi ganing lagas ninyo. Ang akuha lang manguha ra kog butong. Dili ko mangawat, manguha ra ko kay kakanuonon na kay kog butong. Sus, Ginoo. Tan-awa ra. Ikaw lagi si panguwag butong diri ha. Tag-anan ko palagi dili jud ko masayop. Ikaw jud si panguha diri butong jud. Nawara! Lagas imong gisgutan ganiya noy. Naabot ang bugag butong. Sa sunod ani, ungon. Ang sunod dong. Adto ta sa barangay hall. Ari na mo ngalan be. Kay adto ta sa barangay hall maghusay. Kay murag ikaw lagi si pangawat diri sa akong mga kalubian. Naunsa pug kanoy pangayoon naman po nimo akong ngalan. Naunsa pa kanoy wa kay ngalan. Pabunya ka doon. Basta di hatag ang ngalan. Tagud-taguron ta jud ka. Sasalokon matagtagod-tagod. Basig ganahan kay apil akong aplido noy. Ngalan na rin mo akong ipangayo. Sige na. Ari na mo ngalan kay adto ta maghusay sa barangay hall. Ano po din taong paibawon man tika sa akong ngalan nga. Wa ko muari para mga paibaw sa akong ngalan nimo. Ngari ko para mga kog buto. Ay di ni mahimo. Di ni mahimo. Ipabarangay ti ka kay mga na doon niya kasi pangawat dire. Basin kadugayan nimong pangawat og lubi dire, basin apil na nimong punuan. Napay. Unsa mong face mask nimo naa mo sa agpang? Sus noy. Chismosuhan jud kang pagkatao noy ako nga gusto nimo maibawan nga. Akong pismas imo pa jung hilabdan. Nga sapod. Apilon man ni na akong kawat nga akong imong punas lubi nga. Di man ni makaon. Utok ba noy utok? Buguwasan na akong gako ning kawato no. Ay tay sa dong. Murag pamilyado ka ng naong nimo ba? Na, pamilyado naman ni noon pod. Wa gani tayo uyak, pamilyado na noon ta. Murag pamilyar kay ng imong ilong ba? Murag nakakita naman siguro ko nimo. Kisa gali ka, murag nakaila, nakabantay na jud ko nimo ba? Nya noy, nakaila na ka. Ay tama! Ikaw tong malitong bata no! Ikaw to no, di ko masayop, ikaw to! Ay, so, di sa paginambog noy, pero sus, ako to noy, ako to na. Di ko gyapoy makaila na ko aning kabukira na na. Ikaw mo na idol, ano naabot ba ka diri? Unsa? Ay, na. Naabot akong Mars pinangita nimo. Para Ay. mag-photograph. Unsa diri ra man ka Oh, makita sa akong kalubian di ay? Pastilan. Unsa ba ka diri? Nanguha lagi ko bago makita naglalis na nanguha lagi ko buto kinatikan kay katawan na. Ay, taga nung tigang dagang butong. Kaila di. Basta kay ayaw gyud ang lagas jud kay kanang lagas ibalik ibaligya ra na akong nako. pangayoon. Moabot adi adi na mahimo imo. Picture ko nimo unya dula. Picture ko unya mo. Adi na ko naluod. Luod ako nimo kinatikan kay kanang imong lubi. Sus, di ko kumukuha ng lagas imo butong ra akong pangayoon. Unsa man ikay nanguha ni? Unsa man? Ikay nanguha niya. Ha? Unsa man noy? Ikay nanguha ni lagas. Ay, wag ko kalimutan ang ano yan. Ebidensya na ni. Huwag ko kalimutan ginangawa na ito. Pangawat niya. Wala man. Wala. Hoy. Kaya si pangawat og lugbi diri no. Ano sige Ah, grabe po kanu yoy. Ah, balik. Dong dili ka sakag langit ang mga balik. 3 2 1 go. Noy! Ay, naman. O dong, dili ka mukha og lagas. Pero imong naong mura na naong naong. O dong. Kung akong mabalik. Oh! Play. Nawara. Play. Nawara. Lakas imong gisgutan ganiya na. Nako ta pug kag buta. Sunod na ni. Ungo. Ang sunod dong, adto tas barangay. Ang sunod dong, adto ta sa barangay hall. Ari mo ngalan be. Kay adto ta sa barangay hall. Ang sunod dong, adto ta sa barangay. Ang sunod dong, adto ta sa barangay hall. Ari mo ngalan be. Kay adto ta maghusay sa barangay hall. Ako to noy. Ay tama! Ikaw tong malitong bata no! Ikaw to no, di ko masayop, ikaw to! Nangunsan oras dugay mahuman. Akong huna-huna perming gadagan. Anak to akong giatangan niya. Bisan unsa ako ang gitripan. Sulod sa tapo niya walay mabuhan. Lisod sa kong